lubos maisip at ganun. Di ko lubos maisip at lahat ng bagay mamahal. Sobrang dakila at talagang napakaganda. May mga kabataan aking sarili ay tanong sa aking isipan nagtatanong, sino ba ang may likha? Dakila kang Diyos sa aking buhay. Dakila kang Diyos sa lahat ng bagay. Salamat sa biyayang iyong ibinigay. Salamat sa lahat ng aking buhay. Dakila kang Diyos sa aking buhay. Dakila kang Diyos sa lahat ng bagay. Salamat sa biyayang iyong ibinigay. Salamat sa lahat ng aking buhay. Dakila kang Diyos sa aking buhay. Dakila kang Diyos sa lahat ng bagay. Salamat sa biyayang iyong ibinigay. Salamat sa lahat ng aking lagay. Sa imong pagkatao, adunay maayong lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Kapanayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Kanyang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisang kalibutan, mahalaw sa laman. Okay, maimod to ka na itong tanan, Maikson. Ay, sa'yo nakabuto. Kaya gihatag atong oras, alas 11. 54 na sa kabuntay ka.
Balik ta sa atong programa. Ini nga adlaw nga Merkules, Pizza Friday. Kumusta man nga to nga kalihukan diha sa matagusan nato ka mga panimay. Diri sa Negros Oriental Maigsoon atong masinati ang kainit sa panahon o kaanindot sa palibot mga kaigsunan. Even sa ato nga physical nga bahin until now kaigsuon kanunay lagi nato nga idaladala ning ato nga subaw kaning ato nga upo ug sipon normal lang yun sa ato ang kinabuhi dinis kalibutan nga mubati kitag sama ni ana Bisa wala nga ato pasalamatan Ginoo. While ta naniot ko karon maigsoon maminaw kitag mga mensahe sa mga awit matalangit labaw sa tanan mga mensahe nga gikan sa atong Ginoo. Ang atong karon nga pagkahisgutan ang pagpapago. dili mausap Unsa may buhaton sa tawo nga adunay kabaguhan. Adunay buhaton next song. nga ako Adunay mensahe si Brother Arnando Englatera maayong udto Pastor Safri. Salamat sa Ginoo. Manasigon kanunay o pagpagamit sa iyahang buluhaton. Uban ang tabang sa Ginoo. Ato siya pasalamatan. Ato siya nga pasidunggan sa gininhawa, sa puso, sa panahon, sa oras. Kaya gihatag ka na to, ikaw o ako, kanunay mamalandong sa atong Ginoo. Sa ngalan sa labing halanggan nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa ato ang station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang General Station Manager, Reverend King Ryan Makasaon, ani ano sab inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Pastor Safri Candelario, mag-uban-uban ninigdak na ugdapit sa kamundohon while kita mangaon o mupahulay o murelax gikan sa ato nga trabaho. Una nga adlaw nga buntom oras nga buntom maigsoon maumagin pag-relax. Nagikan sa alas 11:45 adunay 15 minutes ang relax until sa pagpaniot ko kung ka diha sa trabaho. And then pagkala alas 12:45 preparar na usab na sa inyong nga trabaho para alauna. 15 minutes before ang duty dapat tuan nata sa gitawag sa area, especially sa mga security guard sa nagkalaing-laing nga mga departamento diya sa mga factory, diya sa mga mall. Wow, ilabi na karon maigsoon nga mainitong nga panahon, perting nindot na kayo isoroy-soroy sa mall at magpa-relax mga kaigsunan, magpapugnaw sa una-una kasing-kasing apan hinumdumi magawas sa mall, perting inita na siya, problema na siya. Ano kaya makuhaan man yun ang imuhang tinitigan, kaya mataadto man yun ka og Jollibee, makaadto man yun kag Matso, makaadto man yun kag mag-inasal kay gutom man. Kapaniya sa atubangan sa Diyos, pamaminaw tas mga mensahe, naa ang kausaban, naa ang kabaguhan sa dagan sa itong kinabuhi, inis kalimutan. Inyong ubos nga alagad, buhay puas ang kadasig, buhay puas ang kalikon, ay ang kalikon nga akong nabatonan, kalikon ikan sa langit kong tangamahan, ako'y naghatag na itong kagawasan, aron ikaw kung ako, magkaton kanunay sa mensahe sa atong Ginoo. Ngalan mo, Diyos, kaya pulong mo kinabuhi ko. Kaya pulong mo kinabuhi ko. Kaya pulong mo kinabuhi ko. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Wala ko kapaano na
imo man kong giadto dili kayat ko Ato ning hanigan diya sa mga pag-ampo, nga anong gibuhat labing gabanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Itit sa talan Salamat o Dios imo pagunit sa pangmagkinabuhi. Salamat o Dios nga kanunay kang nagatiman ka namo. Salamat Amahan nga kanunay kang nag-amuma ka namo bisan pa man sa tibok namo mga panimbalay. Sa mong tulo ka mga anak, sa kong kasawa nga nakaroon sa Saudi Arabia, imong sa tanan namo makaigsunan dinhi sa Palok, ug sa tanan makaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Mia Capturan ang tanan ug sa tanan makaigsunan diha sa dapit sa Kangwe sa mga Elheg family ug sa uban pang mga katawhan. Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo. Kining adlaw sa Miyerkules ni ining oras sa utong mudto. Lord, ani ano sa kami magapaamit sa imong mga pulong mga mensahe. Matapos sa kanamo magkaton, magkinabuhi, sumala sa imong kabubuton o plano sa matakusa. Tapos sa tanan, sa naminaw sa Shine FM 95.3, yan nahimo usab nga takong katabang kining mao nga kahimanan o kining mao nga FM ready. Salamat o Dios kay mo gigamit ang mga katawhan na nag-finance nini kaniadtong mga panahon na kung nasayod ka nga walay nalilong sa imuhang mga mata o Dios. Panalangin ni ang ilang kinabuhi nga nahimo kog napundar kining mao nga FM radio pinaagi sa imong mga katawhan. Iblis ang matakusahan nila ka magtinabon ikaw. Bisan pa man sa tanan nila mga paningkamot, maning mga negosyo man o sakyanan, mga pagpanarbaho man, ikaw magapanalangin kanila. O salamat o Diyos, na ingatap na upapit sa kamunto ng imong ihatagkan amo. Na imo kanunay gunitan ang among mga desisyon o mga plano. Even sa among kaugalingon, para sa among pamilya, para sa panginahanglan ini, na ikaw mag-auna kanunay sa matag desisyon sa imong mga pamilya. Salamat o Diyos sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan pa man nining mga lawa, mao'y ika-52 katuig sa ako nga igsuon nga nakaroon nga sa Cavite City, sa kinabuhi ni Brother Nat ang Candelario. Ikaw mga panalangin kaniya, nga daghan pa man katuigan magabot siya ang kinabuhi ang kalipay, kalinaw, kahusay, paglabaw sa tanan, di asa magpanganagan mo na kanimo o ang imong mga pulong mga mensahe may mag-iya kanunay kanamo sa mga desisyon sa mga kinabuhi. Panalangin ni ang iyang kinabuhi, ang iyang mga pagpanarbaho, uban sa iyang pamilya, sa iyang mga anak, sa iyang katigas kinabuhi, o sa uban pang magkatawhan ngayang ikahalo dito. Ining kalimutan. Lord, ang mga pag-ampo na kanimo, padayon kang maghahatag kaniya mahing panlawas, mayong kondisyon o may mga panguna-una na kanawasan kanaugan kung ipasilapin sa atong igsoon na nakaroon sa Cavite City na isang paman ining mga tao amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanunay kanamo na imo kami gititigan kanunay sa imong pagkamay. Dungog himaya na nalabit kanimo ang tanan na lagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magayon. Amen o Amen. Ay salamat sa Ginoo guys. So on open lang kita sa atong request awit makalangit. Sanglit ang ato nga programa makadlawon man mga igsoon, pero kini nga mao nga oras ato lang yun nga gidagilot bisan nga lain din ato ang tingog mga igsoon aron ato pong mahatagan og panahon ang pagpatalingog labaw sa tanan kanunay na itong pairon kining mga mensahe nga dias atong kinabuhi aron kanunay ning aktif o hakit pa sa espadang duhay sulat mao na kiingon diha sa Hebreanon Kapitulo 4 versikulo 12. Mo examine mo tugkad sa mata una o sa tanan nga kinugbanan sa lutahan sa kasing-kasing ug una-una sa tao o usisa o examine aron ikaw ug ako nakanabagyo kinun-anay diha sa atong bangon sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi
brother sister Malgi Angel, Ma'am Malgi Angel. Salamat sa Ginoo sa mga Malgi family. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante from Tanay City. Mayong Otto Pastor watching here in Tanay City. God bless everyone. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Adunay mensahe si Sister Maria. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra. Doon na sa request kong song, Pastor. Asa na ang pagsalig mo? Salamat. Atong ning i-play mga igsoon. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Maria Angeline Cadelinia. Happy trip, happy travel. Sa imuhang pagpauli sa imuhang pamilya. Ang Ginoo magapanalangin o maguban o magbantay sa imuhang pag-fly by this week. Salamat sa Ginoo nya kanunay ang gugma, kalipay, kalinaw, kausay magabatik-babaw sa matag usa ka panimalay. Akong i-play mo igsoon ang request ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. Asa na ang pagsalig mo? Ang handong manasag ako, nagugma mo, kibasan mong tanan, akong salang kapakiyasan, nagmataugon ka, kay gibayran mo ako, gawas nung na, kamatayan way gahong, angayang kasimbahon, pagkatahong sa gumano Jesus, pagkatahong sa gumano Jesus, tinguh ako. Sa dihang ikaw. Kaya salamat sa Ginoo sa request ni Brother Arnando Inglaterra from Samanga. Asa nang pagsalig mo? Ano ang ginamang igsoon? Asa nang matong pagsalig sa Ginoo niya? Umanini mo igsoon. Akong i-play mo igsoon ang happy birthday, birthday song mga kaigsoon. Akong gipahinungod sa ako ang magulang. Ang adias Cavite City. Ako ang igsoon mga kaigsunan nga kanunay na vlog. Mga vlogger mga kaigsunan. Muna nga matay ko sa kanato. Hamatay na kalinglaan hanay o linyada sa kinabuhi. I-enjoy ang atong kinabuhi. Lamang dili na itong ikalimtan ang pagkamahal ko. Salamat sa Ginoo sa matay ko sa labi na sa tanan nga nagawa sa Facebook Live sa Visayas sa Mindanao. Morning request ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. Asa na pagsalig mo? Asa na pagsalig mo? O asa na pagtuo mo? Ibaylo mo baling kalibutan. Asa na ang mga saan mo nga ikaw kaniyam mo nung bisan pa ikaw sulayo. Sa dihang ikaw na magulanon, ang langit ka. Well, sige, maayong to ka na itong tanan mga kaigsunan. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Bibi May Ferrania. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi niya, Ma'am. Sa tanan mga faculty diya sa Patricio Memorial High School. Headed by Sir Ralph Rimatina ni Ma'am Miriam Reyes o sa tanan ni mong mga kaubanan nila. Salamat sa Ginoo sa inyo hanga agwat while mo na niunto. Kumusta mo diha? Ni Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Silmi Magay.
O di Ma'am Pinini, aberan niya may suon nga nagwas. Kauman sa iyang mga kaubanan nga mga faculty. O di Ma'am Miriam Tujano, Sir Jerwin, Garrett, Sir Bren Romel Torres, o ni Sir Raymond Rosales, o ni Ma'am Jenica Senyeres, faculty and staff. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi diha sa Patricio Palomar Memorial High School. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ya sa matag usa kanato may igsoon dinhi sa kalibutan, namatay nagkalain-lain hanay o linyada sa kinabuhi sa. Ang importante, ikaw na ako, itang tanan, padayon na. Padayon lang, ganti ang imo sa unahan. Asa na pagsalig mo, o asa na pagtuo mo, ibaylo mo, galing kalibutan. Asa na ang mga saan mo, nga ikaw kaniyamulong, bisan pa ikaw sulayo. Bisan pa ikaw sulayo. Take your membership to the next level. Bisan pa ikaw sulayo. Okay, salamat sa inyong mga panahon sa tanan karon nga naba sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Isa pa man sa kinabuhi ni Ma'am Mudra Vlogs maigsoon. Ano na sa mensahe maigsoon, maayong Dr. Pastor, kumusta lang ko sa tanan o pa-request Pastor, antoson lang. God bless you, God bless Pastor and your family. Salamat sa Ginoo at Lig Ebling. Ang request ni Ma'am Mudra Vlogs, antoson lang. Okay, salamat. Mau ni request makaigsunan ni Ma'am Mudra Vlogs, antoson lang. Sa atong kahintang o sitwasyon din sa kalibutan, kanunay lang kita nga antos. Ano yung matupas kasi ang mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili na pag-yun maka-antos, mamotos.
Pero dias Ginoo mga kaigsunan, ikaw ug ako karon na gyutang nas kadagonggan. Bisa magsakripisyo ka, bisa mag-antos ka, apan hinumdumi kuman sa imong pagsakripisyo o pag-antos, nadaugan kasiguruhan ang maangkon sa matapos sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo, kumusta mamuli ha sa inyong mga pagpaniudto, ilabi na sa kinabuhi ni Sir Alejandro Cuevas from Madireta, Bay City, Negros, Arellano. At tingali mga kaigsunan na karon diha sa Bay City Campus 2 sa Negros, Arellano State University. Salamat sa Ginoo, doon na sa mensahe. Doon na sa mensahe mga kaigsunan si Sir Alejandro de Cueva. Regal si GB, Negar Pastor. Pakiregal sa South ni Sir GB Negar. O sa tanan nga mga faculty ang staff ikan sa Bay City Campus 1 and Campus 2 atong maabdigon nga Campus Administrator si Dr. Sara Fatima Valencia. Faculty ang staff from Education Department, faculty ang staff diya sa CBE o sa atong mga kanugalaan diya sa registrar o sa mga opisina sa diha sa mga library mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa atong amigo Sir Alejandro de Cueva. O sa tanan nga diha sa Bay City Campus 1 at Campus 2, God bless you sa kanan. Ang Ginoo magapanalangin sa mga tagusa. Yan isa sa IDFM 95.3. Kanunay nagtanong-tanong ang programa. Denise Kabungiran, tayo welcome. Welcome lagi ng mga tagusa, makabisita mga tagusa. Naining mahungan kapit. Okay, salamat sa Ginoo. Kay buktiyan sa Diyos atong enjoy lang yun ang atong kinabuhi. Ang pagbabago ng isang tao ay nasa Panginoon naman. Wala sa tao, wala sa kanyang pagsisikap, sapagkat ang lahat ng ating pagsisikap sa mundong ito ay isa lamang trabaho. Amen ba? Ang tanang panalangin na Diyos Ginoo maigsoon. Atong i-play maigsoon ang birthday song. Atong ipahinungod sa akong magulang. Niya nakahuna-una pa ko mga igsoon kay nagtitikman sa ako ang monitoring. And then nag-greet ko sa akong mga igsoon sa group chat. Nagsunod-sunod ng mga igsoon ang mga greetings. Unang usahay malimutas ato ang adlaw nga natawhan sa atong kabisi. Inaganit na kahuna-una o sala na rin kurasahan, labi na din ita makalantaw sa relo. Pero magkauna-una tagutom mo na tamang igsoon. Ako nag-play mga igsoon ang birthday song para sa akong magulang diya sa Cavite, si Nathan Vloggers. Na doon naman to sa profile, bungis-ngis mga igsoon. Unang siyaw mapuning ako ang magulang, ay mapunay ang ikalipay sa iyang kinabuhi. Unang ikaw o ako, matagusan na to na amag tayo nagkalain-lain na hanay o laray sa kinabuhi ni sa kalibutan. Ang importante, ang pinaka-importante, ang pinakamahalaga kung sa Tagalog ba, ang mahalaga, ang importante. Waway ka tapusan, ang mahalaga o ang importante. Pero ang pinaka-importante, mayroon tayo pagbabago kundo na Ginoo. Ikaw o ako, dinis kalibutan na agad tayo kausapan kundo na Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Sandra Arias Anovenio. Nagwasasap sa ato nga programa karon. Kumusta mo diha? At daw karon nga Miyerkules midweek. Tunga-tunga sa semana niining semana ha. Tunga-tunga sa semana niining semana na that is midweek. Salamat sa Ginoo. Atong i-play maigsoon ang birthday song para sa ako ang magulang, sa ako ang mga siaw nga kung mga igsoon dito sa Manila maigsoon.
Okay, happy birthday sa ako ang magulang diha sa Cavite, ika-52, binako 40 pa ning tawhanan ni. Kay magulang ra maguna ko ni Mason, ikatulo man ako ni magulang. Ano na pag may magulang usa. Aw ni ang iyang bulan ato kay Agosto 28. Aning lamay na mga igsoon. Una nga, pag human ako og live kaniha, naining titig dito sa ako ang cellphone na iyang adlaw na tawhat. Kaya nakalantaw ko sa iyang profile. Hindi ko sinatan man yun eh. Una nga, may padala na ko mga mensahe aking paabot sa pagpahinumdum sa adlaw yun na tawhan sa akong magulang. Unang ako may sundi radyo ko magpahibalo. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, kinirapang Facebook may mag-una-una. Mo-greet dahil maigsuon dikan pa sa Esperas. Siyempre Esperas kanang umalabot sa imong adlaw nga natawhan. Pagka alas 12 mo ditig na sa imong cellphone, bukaw na ka maigsuon. Wala pagka-greet ang imong pamilya, ang Facebook nag-una na. Kining computer mo igsuon, di ko tag-apas. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Labi na sa tanan nag-birthday karon. Maayong mo to, maayong pagpaniog to. Labi na sa ato ang pagkaon karon mga kaigsunan. Pero sa may ato ang giandam karon para sa ato paniog to. Nindot pa. Doon na ba'y bomba, doon na ba'y ginamay niya mga kaigsunan. Ang importante ka ng tanan, ato pasalamatan ang ginawa niya. Labi na sa ako ang magulang na nasa Maynila. Ako siya giingan nga kapiragin ako atol. Watang yung lain pa, kope. Para sa kuto-kuto kaigsunan. Salamat sa tanan nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao, ilabi na diha sa Campus Toon, Lorso, Bay City, Negros, Oriental. Salamat sa itong mga amigo diha, Brother CB, atong amigo diha na security guard, mga kaigsunan. Sa tanan nga mga faculty and staff, salamat sa Ginoo sa inyo ang pagkamaayo. Dinigin ako na ikalimtan mga kaigsunan ang inyong pagkamaayo. Labo sa tanan ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Tingali, kung wala na yung mga request sa web magkalangit, din kayo sa San FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ato nang paklion ang mga panit diha sa mensahe sa atong Ginoo. Nga si Jesus nito mga panahon na iyang ipadukol ang mga katawhan. Apil na ang iyahang mga tinunan. Siyempre, kaununay kauban ang iyang mga tinunan, ang iyang 12 ka mga apostolis niya itong mga panahon. Ingon diya sa Mateo mga kaigsunan. Sanglit naglakaw man ang atong oras. Ato ning basahon. Amato pa diya sa Mateo mga kaigsunan. Pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, pakinggan niyo at unawain ang aking sasabihin. Sabi kay Jesus po sa mga tao noon, at sabi niya, pakinggan niyo at mayroon akong sasabihin sa bawat isa sa inyo at dapat niyo uunawain. Ibig sabihin noon, dapat intindihin. Anong ibig sabihin ng intindihin? Sabdo. Ikaw o ako magbasa sa pulong sa Ginoo, sabdo. Kung makasabot ang tao, kay nakasabot man siya sa mensahe sa Ginoo, magkinabuhi, sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Pero gipuyag si Jesus sa iyang mga tinunan. Ingon ang iyang mga tinunan, sa imong gibuhat na labot ang mga paresiyo nimo. Gihadlok si Jesus aning mahina sa kasulatan. Apan niingon si Jesus, ang akong gisulti, dili ang akong gisulti.
ang akong gisulti kamatuoran gikan sa langit nun nga amahan nga nagpadala ka. Mao nga ang mga tinun-an ni Jesus wa yun kaagpas dayon sa mga mensahe. Dini sa kalibutan maigsoon, to see is to believe, believe is to see. Ang makita sa tao may alagaran sa tao. Ang makita sa tao may tuuhan sa tao. Apan hinumdumi ang Ginoo dili makita, dili mahikap, kay siya espiritu o ang magasimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Juan 4:24. Ano na yung request si Brother Arnando Inglaterra, hatagan pa natong pagtagan while wa pa ta kasugod sa atong gibasa sa ato ang heading nining mga panahon na. Dugang pa ko request, Pastor, anak ko, salamat. Wow. Kasing-kasing ko ayaw hasagan sakit, nagibati ko kuhaan ang mga pagdamot, pulihi sa pagkikuma sa magkalimot. Kasing-kasing ko ayaw hasagan sakit, nagibati ko kuhaan sa pagdamot, pulihi sa pagkikuma sa magkalimot. Okay, mauni request ni Brother Arnando Inglaterra Ramos Saman. Anak ko, ingon ang Diyos sa iyang mga katawhan. Kini ang akong pinanggang anak, nagakalipay akong pag-ayo. Human si Jesus nagpabautismo dito sa suba sa Jordan, kay wa magoy lain nga gipabautismohan ni Jesus. Suba magyud sa Jordan. Even si Apostol Juan nga gipunggutan sa liog ator sa birthday ni Herodes ni atong mga panahon. O si Apostol Juan nagdumili mismo sa pagbautismo unta ni atong panahon. Kapaniingon si Jesus, tuguti lang diining mga panahon na aron makatumanta sa tanan nga gisugo sa akong amahan nga mao ang Dios. Wow. Ikaw ug ako gimahal o gipangga sa atong amahan nga mao ang Ginoo. It meaning to say, kitang tanan mga nagmanagsuot ug suko-sunod lamang dinhi sa kalibutan pinaagi sa balaan nga kasunod. Walang etsa-etsa. Matod pa sa taga-Bojol, walang etsa-etsa, aho-aho. Dapat magkaisa. One mind, one heart, and one direction. Wow. Ang mensahe sa awit ng kaigsunan nag-illustrate na kanunay nagpahinumdum ang atong amahan na mao ang Diyos. Kanus aka mubalik ka na, gipangita ka. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gani Sarania, atong amigo mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, Pastor Gani Sarania, sa inyong mga kinabuhi na nagpagamit sa buluhaton sa atong Ginoo. Nasayod ang Diyos ini nga kitang tanan nagkalaing-laing gihantay o trabaho nga gibihal sa atong Ginoo. Apan atong hinumduman, atong paningkamutan nga ang tanan nga kasuguan naa sa palang kasulatan, atong paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga kitang tanan magkinabuhi unta pinaagi sa balaan nga kasulatan.
Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rose Bailosis. Hi Brad, kumusta? Okay, kayo uban ang tabang sa Ginoo. Kumusta man ang mga Bailosis family? Diha sa Maynila o diha sa Tagpo, sa Bai City, Negros Oriental, o diha sa Kapilihan. Salamat sa Ginoo sa mga katauhan, ilabi na ni Mama Linda. Kumusta man si Mama Linda, Sister Rose, o sa imuhang mga eksyon. Wala nga taas ng panahon, gawa na gud ko kabisita diha sa Dapit sa Pantolin. Usa sa atong amigo mga kaeksonan nga mga pulay si engineer ako na nastik hapong adlaw, usa sa siya ka maintenance diha sa Water District diha sa Manhoyot. Siya mo'y nanggama og mga mechanism diha sa Pantolinaw mga eksonan. Maraming salamat sa Ginoo sa inyo magkinabi-labi na sa kinabuhi ni Sister Rena May Balansa. Kanag-kanag. Wow, kumusta mo diha Sister diha sa Manhoyot? Ilabi na sa imo mga ginikanan, sa imong papa, sa imong mama, sa imong maigsoon diha sa Kagihayan. Kumusta man si Mama, pakiregards lang ni Mama Aying diha sa Dapit sa Kagihayan, diha sa Matambok, Manhoyot, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo. Kumusta man mo sa mga ganag-ganag family o balansad family? Adayon lang kita diha sa pagpanganagad. Inyong upos nga lagad. Kanunay lang yon nga nagpaabot kung mga mabulo, kung mga mensahe gikan sa balaang kasulatan. Pwede lang yun mong makarequest o awit makalangit. Iningtag na ulapit sa kamotoron ang atong oras mga isoon. Alas 12:32 na sa sayong kahaponon. While kita maniud to, while kita nagsikay-sikay o nag-relax ato ang panimalay, atong paminawon ang mga mensahe sa ato ang Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. At tingali wala na yung mga request awit magkalangit right now. Ato nang sugdan ang pagpaminaw sa mga mensahe ni Jesus. Sabi kay Jesus, sabi niya, pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, pakinggan niyo at unawain ang aking sasabihin. Sapagkat ikaw at ako, kung hindi natin unawain at intindihin, talagang magulo ang mundo. Adunay mensahe si Sister Rose Bailosis. Okay ra kaayo brad. Wow. Nindot ang mga mensahe, kung dunay mga response mga kaigsunan, nasama ni anak, okay ra gyud kaayo. Dunay mga response mga kaigsunan nga dunay mga pangumusta ta sa itong mga higala. Moingon yung usahay maigsuon nga pagkapaitag ko pastor, oras gyapon naas kalisod. Ano na mas kalisod nga taas pa maning atong ginhawa. Igsuon ikaw ug ako gihatagan tagagawasan sa atong Ginoo. Kung nagkinabuhi ka sumala sa iyang mga mensahe, dapat atong ikinabuhi ang mensahe. Ato na tayong basahon, ingon dire sa Mateo Kapitulo 15 versikulo 10 ngadto sa 20. Mao nga ang mga tinunan ni Jesus, gihadlok si Jesus ni aning mga panahon na. Giingnan si Jesus, sa imong pinulungan na naglago trabag mga parasiyo. Ano man mga igsoon gawa mangyod kasabot bisag kung saon. Mao nga sabi kay Jesus, lumapit kayo sa akin at mayroon akong sasabihin sa inyo at intindihin niyo. Yes, palang kasulatan mga igsoon, di good. Kung dili na ito nasabdo, di good ta. Maglisod ang kinabuhi ani mga igsoon. Ingon dire mga igsoon, matod pa dire sa maong heading Kapitulo 15 versikulo 10 ngadto sa 20. Ingon dire mga igsoon,
Onya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila. Usa iyang gisulti mo igsoon. Introduction, iyang gipaduol ang mga tao. Ingon siya. Usa iyang gisulti. Pamati kamo og sabta ninyo kini. Nanganghang mga tao mo igsoon. Gipapamati pa. Giingnan pag kung halasag sabta ninyo kini. Unang sa atong kinabuhi diya sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo, gigud ta makaagpas tayon sa pagsabot. Musamot yung tao, pagkapangutana. O inungdan ang atong programa, atong gininggim, cross-examine. Wala ta mula po sa sudan na sa mga kasulatan, kundi nagbasita sa kapitong bersikulo o gitugan sa mga apostoles kaniadto o sa kahimtang ni Jesus mismo. Amen ba? Dili na to ibase mismo ang atong kinabuhi karon. Kaya wala man as kasulatan. Ibase na to ang atong nabuhat nga kaayuhan. Kung ikaw ug ako nagsunod kas bala ang kasulatan. Kay kung magbase lamang tas atong na-comply karon dinis kalibutan, magarbo biya ang tawo. Hello, magarbo. Di ba? Ingon si Jesus. Ingon sa diri mga isa. Onya miduol kaniya ang mga tinunan. At anawa ra gud atras ko diri sa 11. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makapahugaw kaniya kun dili ang mugula sa iyang baba. Ang nigbagang una iyang mga tinunan bersikulo 12. Una nga diha sa simbahan, kung dunay mga katawhan o mga kaigsunan nga kusog kaayong mo yaw-yaw gawali si pastor si pastora nagwali pod sa luyo. Pero pawalihon sa tubangan dili di ay muwali. Inana bang matasan maigsoon walay respeto. Ang pinaka-importante sa kalibutan, respect to the other people. Respeto sa tanang tao. Pero bisan gani ang mga tinunan ni Jesus ato ra pong masabtan. Giingnan si Jesus aning bahina sa kasulatan. Nangisog ra ba nimo ang mga parasiyo? Ingon siya, onya miduol kaniya ang mga tinunan. Unsay iyahang ilang gisulti? Og ning ingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga parasiyo tungod sa imuang gisulti? Gihadlok si Jesus ay unang diha sa simbahan, doon ako'y manghadlok-hadlok nimo. Kung naas kasulatan, kinsa may angay nimong kahadlok ka? Gawas kung wala diha, ay pwede kang hadlokon. Kung pwede kang pangutanon, pastor, wala lagi sa kapitulo bersikulo. Kung nagwali ta sa social media, kung nagwali ta sa FM radio, wala lagi kan sa mensahe Ginoo, pwede mong makapangutanan ako. Makapangutana mo atol sa atong programa. Pero wala gipundan ang FM radio aron lamang magdebate ta diha sa social media. Amen ba? Kaya galangay-langay na lamang nas oras. Gihadlok si Jesus aning bahina sa iyahang panahon. Otro ang iyahang mga tinunan wa sa kasabot. Ingon diri, si Jesus mitubag, gitubag ning response dayon si Jesus. Si Jesus mitubag ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan. Kisambi nga yan hinoon og samot. Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga ato sa langit pagaipton. Pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. O kung ang usa ka buta maoy moagak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Diya sa simbahan, ila-ilaha si pastor, si pastora, ila-ilaha ang imong mga kahigalaan, ila-ilaha ang imong mga kaigsunan, kay maparihara unyang buta. O mga hulog sa kanal. Matod pa ni Jesus, kung ang usa ka buta, unsa man na, sambingay gini, sambingay, butas sa kamatuoran, inusinti sa pulong sa Dios, apan dili inusinti sa tawhanong kinaya.
Kung ikaw ug ako igsoon, kung nakahibalo kas balang kasulatan, hinumdumi ang imong kinabuhi batas sa kinaiya haom ni ining balang kasulatan. Amen ba? Si Pedro mingtubag. Si Pedro mingingon, sultii kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Atong imagino si Apostol Pedro, raitahan ni Jesus. Og usa sa 12 ka mga apostolis, dunay gi-promise bisan sa kamatayon magtutudlo, unungan ko ikaw. Ingon si Jesus, ay nako Pedro, ayaw na lamang kong bulatike. Kay nakabalon ako sa inyo una-una kasing-kasing. Sa atong kinabuhi, maiksong dili na itong ikapangasti o ikalimot sa tubangan sa atong Ginoo. Sikin sa ta. Huwag nating gugulatin ang tunay na pananampalataya. Huwag nating pangunahan ang salita ng Diyos. Sapagkat ikaw at ako, ang ating kinabukasan ay naalang Diyos sa Ginoo. Wala sa tao, wala sa imong silingan, wala sa simbahan, wala ni pastora. Ang atong kaugmaon naalas Ginoo. Doon naman tayo kurso nga nahuman. Kung wala man tayo kurso nga nahuman, hinumdumi kung panalanginan ko kas Ginoo, panalanginan ko kas Ginoo. Mao nga si Apostol Pedro, ingon siya magtutudlo, tudlo igod mi. Nga naman, mismo sila, wala sila muhatag og simpatiya sa ilang magtutudlo. Diya sa simbahan, nga adunay pastor, dunay pastora, pero hinumduman sa nato, kung tinuod magyud ang pagdala. Hello? Kay dili tanan nga nagdalag simbahan, nga nagkinabuhi sumala sa balahang kasulatan. Hinumduman nato. Dili tanan nga nagdalag simbahan, nga nagkinabuhi sumala sa balahang kasulatan. Makit-an lamang na sa iyang kinaiya o batasan, sinultihan, pinulungan, kinabuhi, sukwahi sa iyang giwali. Mao kining atong programa kanunay nagpaabot og mga mensahe alang sa matag usa. Dili alang lamang sa usa ka title sa simbahan, dili lamang sa usa ka panimalay, kundi alang sa tanan. Si Jesus, ingon siya, gipaduol niya ang mga tao. Sabi kay Jesus noon, lumapit kayong lahat sa akin at mayroon akong sasabihin sa inyo at intindihin niyo. Huwag maging kasabot ang mga Pariseo Sidosyo ng asoko raman. Ang unang nahadlok, ang mga tinunan. Kung tinuod kang alagad sa Diyos, hinumdumi, kuptan yung kas Ginoo. Ubanan yung ka, behisa kung saan. Ingon si Pedro, miingon, sultihi kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Si Jesus mitubag, versikulo 16. Si Jesus miingon kanila, dili ba usab di ay kamo kasabo? Ingnan ni Jesus ay mga tinunan. Saman kamo, nakasabot mo gadugay lamang mo kinuyog-kuyog na ko, agi mo kasabot sa kabahin sa malang kasulatan. Ingon diri maigsoon. Si Jesus miingon kanila, dili pa ba usab di ay kamo kasabot? Wala ba di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao mupadulong sa tiyan ug unya mugula sa iyang lawas? Natanawa ra na. Versikulo 18. Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing. Unsa man dili pa nato ni ansiran. Unsa man ang mga butang nga muguwa sa baba gikan sa kasing-kasing.
Kung unsay gihambin sa imong kasing-kasing mga follower o listener, mga pinangga na mo mga viewer, mga sir, mga ma'am, mga sister, brothers and sister, ang mugawa sa baba gikan na sa sulod sa kasing-kasing. Ang musulod pagkaon o igawas lapo na sa ubos. Ato ning basahon tanan aron masabtan igsoon. Ingon dire wala ba di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao mupadulong sa iyang tiyan o unya mugula sa iyang lawas. Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing, kining mga butang nga mao ang makapahugaw sa tao. Ayay. Unsa di ay ang makapahugaw sa tao? Ang mugula nga naas gikan sa kasing-kasing. Kay kung unsay imong gihambin, mausap na mugula sa imong baba. Versikulo 19. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna. Ayay. Gikan sa imong kasing-kasing, gikan sa akong hunaon, gikan sa akong kasing-kasing, yoan ay manggula ang mga daotang huna-huna. Yan mo ingon po ordinary nga sabton. Sabto pa na kasing-kasing, pastor na rin ay huna-huna. Mao nga maglisod yung sabot. Even ang mga tinunan ni Jesus. Kay bisan sa kayano pagsabot, o di gun mo sabot, gun nakasabot. Lo. Ingon diri, dautan. Ingon diri, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pakikilawas, pangawat, pagpamaka, o pagbutang-butang, kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Klaro dili. Perting klaro habiya. Namoy Biblia sa tanan nga naminaw sa Sen FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Unsa di ay nga makapahugaw sa usa ka tawo, dira bagyon imo ilang Kristohanon. Bisag sige patagsimba Sabado, Domingo, Miyerkules, Kates prayer, tanan aktibo si sister, si brother. Pero ang ningawa sa baba, dili pagkamatarong. Pamisti diri, pamisti dito, pangyawa diri, pangyawa dito, panghimuang. Unsay gingon? Kay ang mga daotang una-una, una number 1 daotang una-una. Kay kung nagdautan ang imong una-una, nagduda ka sa imong asawa, nagduda ka sa imong bana nga nabayi, naglaki, dautan na una-una, maayo din na. Di ba pag una-una kag himo og dili mao, kay hadlok kang kaunhan. Una sa atong kinabuhi mga igsoon, ilabi na sa mga OFW nga layo silang bana, layo silang asawa. Alam poon ang ilang kahimtangan habilin din sa Pilipinas. Apan kung ikaw ug ako mahidadlokon kas Ginoo, bisag asa pa imong asawa, bisag asa pa imong bana, kumo kay duna kay kahadlok sa atong Ginoo, dili ka kabuhat ug dautan, tali sa inyong relasyon. Kay ang tinud-anay nga dunay Ginoo, tinud-anay na kinabuhi sumala sa iyang mensahe. Kay kung ang usa ka tawo bisag magdulog pa na sige kada adlaw, kung magbuhat yung nagdautan, magbuhat yung nagdautan. Maong ang balaang kasulatan, kanunay natong isilsil sa atong kasing-kasing, kanunay natong isilsil sa atong alimtatakan, sa atong una-una o sa atong sanabutan, aron ikaw o ako kitang tanan magiyahan niini higala. Apan kung dili ta magbagiya, wasag tay mahimo. Hindi ko kusgan agad. Kanunay lang namasin, kanunay lang nang hinaot. At time will come, makaamgo lang tanan. Ingon ang 19, kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-una. Unang-una, gikan sa iyang kasing-kasing mga daotang huna-una. Ikaduha, pagpatay. Ikatulo, pagpanapaw. Usa man ang pagpanapaw? Pakihilawa sa dili nimo asawa, pakihilawa sa dili nimo bana,
pag-ibog-ibog sa mga butang sa imong isig katawo. Dautan nga pakig hilawas, pangawat, pamakat, di ba ka ng pakighilawas sa dili imuhang bana, di ba? Apil nas pagpamakat, gilimbungan imo imong asawa, gilimbungan imong bana. Kay nagtuo man ta nga nakalimbong ta atubangan sa atong Ginoo. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 ngadto sa 14, ang atong nabuhat diha sa dayag ug sa tago walay nalilong atubangan sa Ginoo. Ingon ang Hebreanon kapitulo 4 versikulo 13, walay usa ka butang nga masalipdan gikan sa mga mata sa Dios. Kining tanang dayag sa iyang atubangan ug husayon ta. Husayon na taon eh. Ingon dire pagpamaka o pagbutang-butang. Kanang pagbutang-butang? Pagduda ba? Kung saan mo na yung pagduda? Pagbutang-butang. Mao nga niingon ang mga tinunan ni Jesus. Nasayod ba ka magtutudlo? Nga sa imong sinultihan naglagot ang mga parasiyo. Giingnan ni Jesus ang iyang mga kauban. O tropod mo, wala gyapon mo makasabot. Hello, ikaw o ako, kitang tanan, dili ta buta bungol sa kamatuoran. Kung dili ta buta bungol sa kamatuoran, hinumdumi ikinabuhi ang balaan nga kasulatan. Kaysa imong pagkinabuhi niini, kadaugan kasiguruhan, kabaguhan ug nindot nga kinabuhi dinhis kalibutan. Ma-enjoy ka sa mga problema. Wow. Kining atong programa, dili ni akong programa, kung dili programa ni Ginoo, nga ikaw o ako pwedeng makasir diya sa mensahe sa atong Ginoo. Tanan ganyan ipadala dire atong naghatagag panahon atong basahon ang bersikulo kapitulo gikan sa pulo sa atong Ginoo. Imong dire may isuon dautan nga mga pakighilawas, pagpangawa, pagpamaka o pang butang-butang. Versikulo 20. Ini ang mga butang nga mga pahugaw sa tao. Unsay makapahugaw sa tao? Kani. Dili ng pagkaon. Hello. Dili ng mga unsa diha nga gidili. Ikaw ug ako gihatagan tagagawasan. Basta makatabang, makaayo sa imong lawas, hala kaon, basta dili makahilo. Gawas ang makahilong maigsoon kay nisap na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Almira Samvelion nagbuhat usab sa atong programa. Inigatak na ang dapit sa kamuntuhon ngayang ihatag ka nato. Hindi yung ubos ka lang dyan. Kanunay naghatod ng mga mensahe. Dili para sa kong kagalingon, kundi dili para sa matagusa ni atong magkaton sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon dire sa 20, pwede ra gyud mong maka-replay. Pwede ra ninyong i-replay, i-search ninyo ang ako nga profile. Although makaigsunan doon ako yung mga naana diha, maigsuon pag-open ninyo, magsunod-sunod na atong mga live. Tungod kay duha man ang ato nga account dinhi sa computer o diri sa cellphone sa akong anak. Una nga namalandog ko sa Ginoo Lord, time will come doon na po ko'y gamit nga anak lang yun iksoon nga para yun nining mao nga FM ready. Dili na ko na ito function. Dili kay may munta nga di na ko mag-live kay wa ko'y gamit. Magita tag pamaagi. Dili na ko mag-live kay gisubawan man ko God. Kalain man akong tingog. Gamay ra gani ka sakit, ganit gamay ra ganing balatian, subaw sipon lang. Gawas hindi na takatingog maigsoon. Nya to minglabay nga mga panahon maigsoon nga grabe nagit kakapoy, di na mo gini kaya. Just relax. Ano man, yatagan maputa kagawas sa maigsoon, ang importante ikaw ug ako. Pahimaya na to ang Ginoo. Ini ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Apan dili makapahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili una manghunaw.
sumala sa ilang giingon nga maoy angayang buhaton. Kay ayang nasabtan sa mga parasiyo ang mga makapahugaw sa tao kanang dili manghunaw. Kanang tubig may ekso puro bagyo na limpyo. Kanang nag-abot raman sa ilalo. Ilang tawad raman nato. Hello. Kanang bakterya dili na makita gawas kung dunay microscope. Mao man gani may sundunay gipangpos kanang atong gipangkaon. Makita na dito sa microscope nga mga isom. Diano Manila pagsabot nga kani adto maigsoon ang makapahugaw sa tao katong walay hinaw. Pero katong nagbuhat og dautan dili ra makapahugaw. Katong mamaka, mamay, manglaki, mangawat, magpatay, dili makapahugaw. Kay ang ilahang pagsabot sa balaang kasulatan, ang makapahugaw, ang katurang walay hinaw. Amen ba? Diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo maigsoon, giginahalan, panaliman po natin yung ating isipan. Huwag tayong maging tamad. Kaya ang tamad maigsoon matupad ni sa Apostol Pablo, di ra bagyo pakanon. Diya sa imo panimalay maigsoon ang mga tamad katurubang kanang mga tapulan. Kusog mangwintar man na. Bisan sa hugasan sa plato, paglunga, panilhi. Ang balay maigsoon mura na lang magbasurahan. Ingon ang Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Huwag ninyong tularan ang mga ugali ng mga tao sa mundong ito. Dili nato suhiron ang batasan sa mga tao dinis kalibutan. Kay kung ato na silang sundon, iksuon, wa nato matugkan ug masabti ang banang kasulatan. Ikaw ug ako nga nakahibalo sa mensahe sa Ginoo, huwag nating tularan ang mga ugali ng mga tao dito sa mundo. Sapagkat ang ugali ng mga tao dito sa mundo, alam po natin kung sino ang tao. Walang katapusan, mga pangarap, matayong na ambisyon na hindi kayang abutin. Apan kung ikaw o ako na ay Ginoo, kontento ka na. Wow! Salamat Ginoo sa imong pagkamayo. Salamat sa hangin. Salamat sa kusog. Salamat sa kayuhan. Salamat sa kagawasan kay mong gihatag ka na mo. Pero dili gani makontento ang tao, maunay mo guba sa maayong relasyon sa imong isikata. Ingon ang Roma. Kung pasahon ang Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Huwag nating tularan ang ugali sa mundo, kaibigan. Ingon diri, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahon. Anaaday batasan ani panahon. Aron ta dili mahiuyon unsay angay buhaton. Ingon sa unahan, ingon diri, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Kay dili na kita masayon kung unsay plano o kabubuton sa Dios, kung dili nato ipabag-o ang atong hunaon ang kasing-kasing atupangan sa atong Ginoo. Mahinungdan ang kabaguhan wala sa simbahan, wala ni pastor, wala ni pastora, kundili ang simbahan o ang mga alagad sa Ginoo. Usa lamang kami ka ilustrasyon, usa lamang kami ka ehemplo nga nagpaabot og mga mensahe sa matag usa aron inyuhang mahuna-huna kung unsay angay nga buhaton sa tao atubangan ngadto sa atong Ginoo. Apan kung dili ta magpabago, wa sa may mahimo igsoon.
Matag usa adunay kagawasan apan hinumdumi kining tanan nga among gihimo dakong kaayuhan kung ang usa ka tawo magkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Ang atong oras karon alauna na gyud. Padayon ta mga igsoon. Ingon diri, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Na di batasan ani panahona mga igsoon. Ano sa may batasan sa kalibutan? Mga pangandoy, mga desires kinabuhi. Wow. Excited sa mga butang na dili kayang kabutan. Nga mismo, ikaw o ako nakahibalaw sa imong kapasidad. Apan hinumdumi, kung ang Ginoo na nimo, bisag dili na nimo kaya, hatagan ka kaalam gikan sa Ginoo. Sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios kaniadto, nag-agad sila sa plano sa atong Ginoo. Nakakita sila sa ilang kaugalingon, Lord, dili na ko ni kaya. Sa kinabuhi ni Moises na itong mga panahon na, ingon siya, dili na ko kaya. Apan ingon si Jesus, ingon ang Diyos, ayaw kabalaka, ako'y bahala nimo. Ing na ang taga-Israel, ako, mao ako, nga nagpadala kanimo. Dinis kalibutan maigsoon. Kung makita sa tao, sa isig ka tao, na wala kay edukasyon, wala kay profesyon, daghang maligsan. Kung mabalaan ang leader sa simbahan na wala ineskwelahan, bulihon. Kung wala nag-eskwela Bible school, bulihon. Labi na niya sa sulod sa simbahan, sa bagong generasyon, kaya nag-eskwela mga Bible school, taon ang senior pastor o mga pastor nga mao'y tawag mismo nga mao'y nagpundal diha sa simbahan sikat sa kalisod o kapait. Ingno na ayaw na nagpawaliha kaya wala na ka-eskwela Bible school, garbo pa. Usa sa akong amigo ikuha naman ito sa Ginoo, kahinuktok siya sa bais, while ko nag-ingagi. Ako siyang giingnan, Pastor, kumusta man? Ingon siya nga, paitan ni watay na humansa. Kung ano man, i-underestimate mo ko sa ako ang mga sako. Kung sa mga imong mga sako. Nangahoma na mga Bible school, o niya, sige, araman ko nilang bole. Ako siyang giingnan. Diha sa palang kasulatan hinumdumi, lahi ang schooling, lahi ang calling. Asang ka? Mamili ka sa schooling o ang calling. Tapos yan ako rin so Peter. Ang iyang awagan nga nahuy-huy maigsoon, may kalit og tanos. Wow, salamat sa Ginoo. Hinumdumi, Pastor, ikaw mo'y katawag sa Ginoo, dili sila. Kay sila nag-schooling sa kalibutan. Ikaw nga gitawag sa Dios, dili tao, dili si sister, si brother ang nagtawag nimo, kung dili ang nagtawag kanimo, mao ang Ginoo. Kung tinuod kang tinawag, ayaw ka malaka, ayaw ka hadlok, kay kauban nimo ang Ginoo. Ingon si Moises, hindi ako karapat-dapat nga papuntahin mo sa lugar ng Ehipto. Ato ning basahon mga igsoon. Ingon ang Exodo Kapitulo 3, versikulo 14. Sa kinabuhi din sa kalibutan, mao ginay realidad. Ilabi na karon, nga bag-o na mga henerasyon, ikaw pa'y koreksyonan. Labi na sa paggamit sa mga gadget, katawaan ka. Una kaning mga katawhan karon nga nanindot na ang mga karsada na ningkamot intahon na makakaton o motor. Kaya mga anak di naman masubo, si papag si mama labay-labayan lamas karsada.
tos barkada. Pero si mamang si papa mo'y nagsakutok pagsakripisyo aron makapalit sa ilang panginahanglan. Mga ginikanan, ang atong pundasyon, ang atong kalikon, mga mensahes Ginoo, ano'y mutungtan mo gihakan atong tanan. Kay lisod ang batasan sa mga kabatanunan karon, kahit na kaayog mga salabutan. Apat atong hinuluman o imposible sa Ginoo. Time will come, ang Ginoo na'y magapamuhat sa ilang mga kinabuhi. Atong basahon mga kaigsunan, ato sa nitiwason pagbasa ang mao nga gibasa dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong una-una. Kay kinirabang una-una natong maigsuon, mag-una, wala pa'y nabuhat, tuwa na, nahuman, na-comply na, natapos ng building, ang plano nahuman na, pero wag gani natukod bisag haligi. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo. Wow! Kung layhantang makahibalo sa kabubuton, unsay maayo, kanunay ipabago ang atong una-una. Iparin niyo kanunay sa mensahe sa atong Ginoo. Hindi makapahimot kaniya. Kung ang imong una-una kasing-kasing kanunay haom diya sa pulong sa Dios, makapahimot kita sa Ginoo. Atong basahon ang Exodo. Ingon ang Exodo mga Exoon kapitulo 3 bersikulo 14. Ingon diri si Moises mga Exoon. Ako pagkabasahon ang Exodo kapitulo 3 bersikulo 14. Muna sa itong kinabuhi may suot, kanunay pitang i-challenge man. Doon ay mga porsyon, doon ay mga sitwasyon o kahimtang mga kaigsunan nga huluhulgaon ka, i-underestimate ka, at tingali mamasab na ilang mga pag-agpas sa itong kinabuhi. Pero kung ikaw o ako nga mukupot sa saad sa Ginoo, matandog ka hata. Kung tinuot ang tinawag yun ta. Pero kung dili, wasa tayo mahimo. Huwag nating ipamimilit ang sarili natin sa kapwa. Ang atong obligasyon, mga alagad sa Ginoo, mao ang pagwali sa kamatuoran o pagkinabuhi ninyo. Maunay atong trabaho, mutuo man silang sarili. Ingon diri si Moises, ang Dios nagsulti kang Moises. Ang Dios miingon kang Moises, insay gasulti. Gato kang Moises, ang Dios dili si pastor, dili ang title diha sa simbahan. Nga kanunay irguhan, manag-ilog, o kinsay modala, kinsay himuong founder. Kaso diri, kaso dito. Magpalabuan ay kinsay labaw. Wala, magkasinamot. Mawala ang gugma. Mauna gingon diya sa Mateo 24. Mapugnaw yun ang kasagaran. Apan diya sa 13. Ang mulahaw tay hangtod sa katapusan, mawigantihan. Daghan mang mga pagpadiskurahe sa kinabuhi. Padayon, panlimasog, sakripisyo, o kahadlukan na ito ang Ginoo. Ingon diri, ang Diyos miingon kang Moises, ako mao ako, ingna ang mga Israelita. Siya nga nagpaila sa iyahang kaugalingon, nga ako mao ako, nagpadala kanako, nganhi ka ninyo. Giingnan si Moises, ingnan ng taga-Israel, ingnaan ni pagsulti, nga gipadala ka, pinaagi ka nako.
dili pinaagi kanimo. Dinis kalibutan, dili makabag-o si pastor, si pastora sa usa ka tawo, kun dili ang makabag-o mao lang gyud ang Ginoo. Ang atong trabaho, trabaho-a. Ang imong trabaho, trabaho-a. Kay ang Ginoo nay magapangamuha o magapanglihok niya na. Mula dinis kalibutan, dili mahitabo nga magkahiusa ang tanan. Pundok diri, pundok dito, bisan asang denominasyon, mag-ergo, mag-away, magdebate sa social media. Apan ang batasan o kinaaya, pareha. Kung ikaw o kako, dili layhan makapareha, magkinabuhi sumala sa bala kasulatan. Kay imo ra gyud na silang pasagdan. Mingon ra ko ka pasagdi ra gyud na sila sister brother. Padayon lang kita sa atong nasugdan. Ang manailang kalipay. Hello. Ang importante ato ba nga ang imong obligasyon, obligasyon sa imong pamilya, obligasyon para sa imong mga anak. Kay kana obligasyon na dinis kalibutan pag-build up sa imong mga kabataan. Kay ang tinuod nga alagad sa Dios, unahon pag-minister ang kaugalingong pamilya usa ang ubang pamilya. Situla, ayoha, paning kamuti kutob sa imong mahimo nga mahimo kang ehemplo labaw sa tanan sa imuhang mga kasilinganan. Apan mo ingon pod maigsuon si Jesus bitaw pastor di kontra mas iyang mga igsuon mga sa iyang inahan na pangupotay dalagaan ina mapoy rason. Unsay giingon diri maigsuon, ingon ang Dios kang Moises, ako mao ako ingna ang mga Israelita. Siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga maoy nagpadala kanako. Ato ning sugdon dire sa bersikulo 1 sa kapitulo 3. Ingon dire sa bersikulo 1 sa sinugdanan ani maigsuon history mga kaigsunan. Ingon diri si Moises gitawag sa Dios. Kinsay gitawag ni Moises? Ang Dios. Dili title sa simbahan. Ay kanang title niya sa simbahan gi-register na sa SIC aron dili ta mahimo nga illegal sa katilingban, dili ta mahimong illegal sa gobyerno. Ingon diri maigsoon, si Moises maoy nag-atiman sa mga karnero o mga kanding sa ihang ugangan. Mao ni tinuod yung history. Si Moises usa ka tawo yano ug uyamot. Dili gitawag og uyamot. Kay kanang uyamot maigsoon wala magyud na. Pero si Moises usa ka tawong tig-atiman sa mga karnero ug kanding sa iyang ugangan. Sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pare sa Midian. Kini mga pare kaniadto nagsunod maguni sa kabubuton o plano sa Ginoo. Ang mga pare kaniadto may sunahimuot magud ang Ginoo. Apan diha sa Malakias mga kaigsunan tungod sa mga pare tingali wala ta kabalo sa ilang una-una nga doon na sila mga interes. Wala na sila mutuman sa sugo sa Ginoo nga ilang gihalad ang mga piang, mga buta tingali ilahasab na. Kung imong basahon ang kasaysayan diya sa Malakias, mao man gani ang Malakias 3:10 niingon niingon ang Dios, sulayi ninyo ako. Kaniya sa Malakias kapitulo 2 basaha ang tanan ug 15 ang wala ning tuman, di ba mga pare? Nang alam usmo na to, moingon ta ang mga pastor nga wala man diha. Si Moises siya maoy sulugoon o mag-atiman sa iyang ugangan nga si Jethro nga mao ang pari sa Midian. Ingon diri maigsoon, usa ni ana kaadlaw gidala siya sa mga
nagdala siya sa mga hayop latas sa dapit nga awaaw ug miabot siya sa Sinai. Unang dinis kabukiran mo igsuon, layo kayo ng lalawigan ni karon. Tungod sa taghan ng mga kabalayan o niya naakupado na sa mga katawhan. Tuanas layo kayo. O niya kung magbuhi kag hayupan, dapat na kay kagwalingon nga area. Dapat kumpayanay na gyud igsuon. Kay makasala ang atong hayupan na madalag ditag barangay anak. O niya kung tag-iya sa yuta mo igsuon, wato na ganig barangay ipakwenta ng mga nadakot kay siyempre naghago, nagsuhol, nag-abono, nagpainadlaw, nigbuhis o kwarta, gipakaon na sa hayupan, perting dali ang nahurot. Una sa atong kinabuhi ba mga igsoon, dapat ato kong ipahaom sa pamaagi sa atong Ginoo. Ingon diri, latas sa dapit nga awaaw. Dito gipakita kaniya ang anghel sa Ginoo. Ingon nga usa ka nagdilaab nga kalayo, taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit apan wala kini masunog. That is miracle. Kapabalaghan kung Tagalog pa, katingalahan. Nagdilaab pero wala masunog. Kung ari pos kabukiran, o walay alagyato, may ingon, ay, santil mo man na. Diba? Nana na meaning, ulan tao ganis layo, kung hadlokon na mga bata, santil mo na, kay kaulan-ulan man doon. O niya, kanang espiritu sa unang mga tao, mubalik mangguna. Labi nagbunon, o kanang mga dugo, maumanay. Wana. Hasta intawon mga bata, mo ingon po nga, pagkadako na, mo ingon po, santil mo man to. O, mo ay nahipatik sa mga ginikanan sa ingon diri. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit. Kisay kasulti, si Moises. Akong duolon og susihon kining katingalahang butang. Wow. Sa imong kinabuhi mo igsuon, asa mata mo doon? Kung mo doon ganita, sa itong giduulan, dugangan pata. O yaw-yaw, labi nagwala pos Ginoo na musamot yun kagasto ni atong kasing-kasing. Pero kung muduol kas Ginoo, tinutanay, tagaan ka humpay, kalipay, kalinaw, kahusay. Labaw sa tanan kung magbasa kag bala ang kasulatan. Paglaom, nargos Ginoo, wala sa tao. Ingon diri, akong duolon og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga minuol siya, miingon ang Ginoo, gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Nakadungog siya tingog mo yung suot, pitira pang dakuha. Ingon ang Ginoo, Moises, Moises, asa magkapaingon. Adlok si Moises may igsoon kaning tingon og kalit og tingali may igsoon dinis ato ang realidad ba magabi imo kan gaw asa magkapaingon unya nakas dalakit sutoy ko kag dalagan unya imo ra ding amigo may igsoon nangabat nimo perte nimo hadlok ka. Ingon diri may igsoon mintubag siya unsa man. Ingon ang Dios may ingon diha ka lang kutob. Ayaw pagduol, hubua ang imuhang sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gitungtungan. Mutungtong gani kag simbahan, mutungtong gani kag balayng alampuanan, ayaw naghuna-una ang ordinary ng dapita. Kay himuon na gani na imong ordinary, mahimo ginang tiyanggihan ang simbahan. Mahimo ginang awayan, mahimo ginang maritisan, labi na sa susunod sa simbahan manag-away diya sa tinubuan. Mag-ilog na gani og kinsay inhon nga leader, wa nagay angay. Kung ang daghan kayo mga sikat nga mga organisasyon,
dili ra na ko na i-mention. Kadaghan kay mga organisasyon sikat pa kaniadto hangtod karon nagkalinglaing title sa simbahan inila og well-known sa katilingban nagkinasuhay kaso diri kaso dito ga Iloganay kinsay mahimong founder o leader diha sa organisasyon. Napabahang ko ma wa bisag mo ingon pa na magot pastor. O sa giingon may soon apan ingon si Moses, ako ang Dios, nagingnan si Moses sa Dios, ako mao ang Dios sa imong amahan, ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Busa gitabunan ni Moses ang iyang nawong kay nahadlok man siya nga motan-aw sa Dios. Grabe sa nahadlok magani si Moses. Itabunan ni Moses iyang nawong kay nahadlok siya kinsa si Jesus, kinsa ang Dios. Ingog ra unsay na nadungog ni Moses, Moses obuan ang imong sandalyas kay dapit kining balaan nga imong gitungtungan. Pero daghang mga Kristohanon nga mahimong giyano lamang ang simbahan, pwede rang yatak-yatakan, pwede rang lawigan, pwede rang lalisan kung mahimok magsinumbagay sa sulod. Way respeto. Kung wa kay respeto, samot way respeto atubangan sa tong Ginoo. Iksoon dili na mo ikalipay sa tong Ginoo. Kanunay siyang nangitag pamagi sa kitang tanan magkaununta o magkinabuhi sumala sa iyong mga pulong mga mensahe. Ingon diri, ako ang Dios kang sa imong amahan, ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Busa gi tabunan ni Moses ang iyang nawong kay nahadlok man siya nga motan-aw sa Dios. O niya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto. Nasayon ba si Moses nining mga bahina sa kahimtang sa mga katawhan sa Ehipto na taga-Israel? Wa, ang nasayon ang Dios. Unsay giingon sa Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilahang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilahang agalon. Usahay daog-daogon ta apan hinumdumi kun dunay Ginoo. Dili gid ka mahitabo nga magpabiling madinaog-daog. Dili mahitabo nga magpabiling kang uyamot kay naay Ginoo nga motabang kanimo higala. Nasayod ako kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Usa mingkon sad ako aron pagluwas kanila gikan sa Ehiptohanon ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunog kining yuta og gipapuy-an karon sa mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Amorihanhon, mga Persihanon, mga Hibihanon o mga Jerusalemnon. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita. Tanan nga mga lingwahe na ulipon dito kang paraon. Tanan nga mga lingwahe mao nga nakita sa Dios. Ikaw Moses akong ipadala dito. O nakita ko giun sa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Bersikulo 11. Apan miingon si Moses, kinsa man ako nga imuhang patuon sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga Israelita. Ito bang dayon ni Moses ang Diyos? Kinsa man ko Ginoo?
Nga ako magbabalhin ra ko sa mga kanding sa akong ugangan nga mao si Jethro. Siyempre nakabalo si Moises sa iyang kapasidad. Ikaw ug ako mao ra gyud nasayod igsoon. Kung unsa may atong edukasyon, kung unsa may atong trabaho, dinis kalibutan, kita na do'y nasayod. Apan hinulungi, time will come. Kung ang Ginoo may mugamit ka nimo, dili gud ka na niya pasagdan. Dili gud ka niya biyaan. Kay siya mag-uban kanunay kanatong tanan. Salamat sa Ginoo. Good morning, Pastor. O maayong hapon diha. God bless everyone. Nagikan kayo sa Saudi Arabia. Mao pa'y pagmata sa ako ang wife may igsoon. Kay buntag maron dito sa KSA. Nagwat sa atong programa. Muna sa itong kinabuhi, dinis kalibutan mga igsoon, nagkalain-lain dyan na hanay o trabaho kay patrabaho sa atong Ginoo. Gikinahanglan atong pamalandungan ang mga katawhan kani adto nga sa diha nga sila gitawag sa Ginoo, wa gid sila kabalikan. Bisag mo ingon pa sila, kinsa man ako Ginoo nga moadto sa Ehipto. Di ba? Muna sa atong kinabuhi, kung tinuod kang tinawag, tinuod kang calling, that is tinuod na calling. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan, ang tunay na pagbabago na alang Diyos Ginoo wala sa tao. Sa kalihukan karon mo igsoon, maraming magsasabi, ito na ang pagbabago. Wow! At kahit kailan sa sanglibutang ito, wala talagang pagbabago. Magbabago lang ang tao kung ikaw at ako namumuhay ng payapa, namumuhay ng mga ngaral batay sa kasulatan. Ay ang tinuon nga kabaguhan kausaban naalamang sa atong Ginoo o naalamang sa kasulatan. Maglisod magani ang tao pagbasa, paghatag og panahon, pagbasa sa balang kasulatan, paghatag og panahon. Ang Biblia pagup-upan, ang cellphone butangan pa o cover kay mahadlok mo crack. Butang ginag-protector, pero ang Biblia mapasayloon bitaw ang Ginoo, Pastor. Maayo magud siya. Kanang rason na may suon na agunay rason. Ganong maunay kasagaran isulti sa tao. Kay dili magpabago sa mensahe sa atong Ginoo. Manghinaot ko nga ano nga tayo nakatunan. Ingatak na og dapit sa kaponon kay hapon na magyud. Di sa unsaon pa. Ang atong gipapaniud to mga kaigsunan, mao gyud ang mensahe sa Ginoo. Wa ingon sa maison nga wala mo po ka maniud to diha pastor. Ang mga alagad sa Ginoo, flexible ang among kinabuhi. Ang among gihatagan og panahon ug malipay lamang mi na makapaambit mi sa mensahe sa atong Ginoo. Makapaabot sa matag usa, makapahinumdom kung unsay angayan ug dapat natong buhaton samtang ikaw ug ako buhi pa dinis kalibutan. Kay kung makabsan ta, wa na gay panahon bisa kon saon. Pag-ambot ta mga igsoon, labing gamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkiguban ug pagbantay sa matag usa namo ka makinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Salamat o Dios sa imong pag-amuma. Salamat o Dios sa imong pag-amping ug pagtitik sa among mga kinabuhi. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na sa laing mga nason. Labaw sa tanan nga naminaw dinhi sa Sign FM 95.3. Ingatak na og dapit sa kapunon nga imong gihatag kanamo Amahan. Walay lain namong gibayaw, walay lain namong gipasalamatan, walay lain namong ipasidugan, ikaw lamang o Dios. O salamat o Dios sa dakong privilege kay giyonan nga imong gihatag kanamo. Nga makapadayon kami sa obligasyon ug tahas nga imong gibiyang kanamo Ama.
Inaagi ka nimo naalang gyud ang kadaugan kasigurahan kabaguhan kausaban sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pinagi sa imuhang bugtong anak o personal na mo ang manluluwas. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Sa samang takna sa samang higayon mag-uban-uban ta og mang adlaw. Ang kadlawon makaigsunan ang ato nga programa. Ang imong pulong ko'y lamparahan sa akong mga tilong kahayag sa akong alagyanan. Dili ni babag ang ato nga tingog, dili ni babag kining sipon o kuko. Aron ta dili makapaabot og mga mensahe sa atong Ginoo. Ang atong oras alauna na gyud kapin mo igsoon, alauna medyana. Ato na maaninaw sa gawas mga kaigsunan na ang kainit ug ang kalangiing sa panahon. Apan ang tinunanay ikinahanglan ang kainit diha sa pagpangalagad ato gining mahuptan aron ang kadaugan kanunay natong mag-uban sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa labing alang doon nga Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaul, ano sa inyong ubos galagan, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo sa inyong pagiguban o diha sa paglantaw sa Facebook Live sa Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa kinatibukan sa kalibutan. God bless everyone.